ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sa dino ti papanampuan, nakasukat ka. Nakagbidyaw angkay. Sumurot ka. Sa dinaw. Iji bangir abantay angkay. Talaga na itanti makakumigumang kita. Saan ka nagbarban? Unangkay. Sanay. Agbidyo man kit di iti upload ka. Ay, sige. Ngam umayak man makikapitan na ibos ti kape mi kanian kay. Ay kat, ala kapi kalat tanang kay. Kaburburak tayo danom di tirmaos. At damatan kapi di lamisaan. At dapay gatas kinasukari dyan. At dapay tinapay. Ay, mayat na. Ala, kakapay. Ay sagala. Nagtutulot ka ngag misyaw. Ay, sige man. Nakpagkape. Ano nga kita nakasuka? Groceries kan bagas ang kail. Ay, nagiwaras ka iti groceries? Una, mala, hintayaw. Uyugon na. Nudi mo kaya't, batikan. Nilangan violet din nakayapan. Ay, umayak ah. Sakpay lang di surong pa. Unumad ta makatulong mat kanyak. Sa nakaskin ka, nagpaubah ka pa yung mabanog ka. Sa nabalita na pigsa ka amang upa. Intaki di video nga rin. Marikwanan, saan ka din nga imay dito iteresenam ni Entay? Saan mat? Apay ka day? When tadyak matan na siputan arimwan, ibawag tumapay ang gumatang iti kape kan asukar. Ang awan matan. Iso asya kung at imay dito. Saan mat nga imay dito tersinak, maray? Ha? Niinting mo dyan nakalugan iti tricycle ni Tuarog. Amukon. Amangan numapandamanin ag video. Ay, una yan niinting. Simurot manan ka ni Tuarog na ang video. Katbay amlat ta. Sana balit agin enjoyment ni Kapitan. Sa bagay, hanggang di pa'y matagpakada. Tapno amok kumano sa dino ti papanan na. Ala, sana balay. Nakita masimur ka ni Kwarog. Ay, nasurutan matan ni Kwarog ti aglag. Kay kayat na matan. Saan matan kag barbarta? Basta talaga. At least, adamot masapsapulan na dita. Nga oray kaskasanaw. Kankas itinakunam saanan nga barbartag. Wan, katsyak. Kas nga liw-liwak laang mati agrels. No ada makitak anapinta sa sabaw. I-video, kas jay laay. Katuna, oray siyak paray. Saan adakas dayta? Mayat kat dayta apang ipaayang iti oras. Ngam di manarsarita iti kaaruba. Nabuyam ka day to video ni Kwaraw, tuya. Jay tinulungan na alakay ang nakabaklay iti kinayo na. Why? Nabuyak ah. Sinublat ni Kwarog tay baklay tilakay na kayaw. Sana intulog iti pa. Nagiraman day ta, i-video na pa. Nagulay na day na. Katun ah. Kitauman kat ato tinagbuya. Ang dapay nang tag iti star. Ay, adula niya raramitin ni Kwaraw. Apay no aramidyo ma. Tapno adda pa ka kumikumam. Makumiko makijibangkag. Awan oras ko kada kita. O di ang video kay bangkag. Kadwam tanwang mau. Adula may. Manakakla day tayo sa trabaho. Ay! Si Abaw, si Kapitan Intay. Nakay ka nga pa siya. Agam, ay, siyamot kay man. Mayat sa nitsulam. Anya ka no? Lakay ka kanon ng kail. Ngam natair ka. Ay, oo na. Ay, Kwaraw. Na yung namtin groceries kayo. Sa pag... Ha? Itan mo. Ay, makapabang-ar na mitin. Bagana. Kurangan iti may sa abagang kail. Ditan may kantay may sa alakay di tabalasi uti karayan. Apay na. Itnudwamit nga nintintid mo iti day di abakay. Anang ibaga natair ka.
naragsakan na karon. Kamanan mo batang ining groceries. Kantay ko na ba dahil di palasyo di karayan. Unan na. Enjoy gayam ti kastoy nga aramida. Katuan may. Umala. Umuli kay di tuktok day di dakil abataw. Sa kagsala-sala ta ibidyo ka hangkay. Naa. Ingka na. Siguradaw. Adun to ti agbuya. Alan. Ingka na hangkay. Ulahin nak dito yung tricycle ko hangkay. Paano pa yung ibangkaw. Inak manirwaray ti kwarta. Bangko. Una. Addan swil daw kiti panagbidbigaw. Ay, mayat ano kasta. Tamangan tanto iti restaurant. Kinintan to makicindang kay. Aw, aday tanti ka ng tangkay. Nagmasad. Ay, agpuso ka. Ano kasta? Unang kay, sige lang. Yung sakbay na, dito tabay. Ibidyo manin. Urepan na nga ibidyo. Basta talaga ang kay. Ngala, kumita ka dito ita i-video ka. Ala. Kitay ma. Doon natairak mo tlaan. Natayar ka ang kay. Sige, mangan ka. Agisakmul kay ti siday. Wait. Kastoy. Ayos ang kay. Integ, ayan ni Kwarog. Ada kamot dito yung paraangan anak kaindayo. Una. Ibidyo man ti bagbagik anak kaindayo. Ipos ni Kwarong. Anya, agraman dayta, i-post na. Mayat tupay. Alaman kide. Agsala ka man dito nagtakdiram ta ibidyo ka. Anya, agsalamot nga ibagbagaw. Anan na. Wala mo Anya nga iti isala. Sige. Agsala. Ha? Sige Sige. Ang galing. Galing ko sumayaw. Galing ko sumayaw. Galing ko sumayaw. Ay, mayat Ay, mayat! Kwarog, nagpagtunay na sila kanino. Unantay, iso nga inawagan ka. Dito'y tayon balay ko amangan. Oray siya, kat inayaban na, nana. Kituin na. Tapno at nakadwak nga glutaw. Imbag ka pa'y, na nakaswildo ka manin iti Facebook mo. Ang damot basit. Ay, mayat dayta, Kwarog. Ang damot basit masuswildo ka. Iso nga'y paranot kumot basit kadagiti awanan. Na, day tati mayat, to spring. Anya nga iti iparanod mo. Katangak dagiti babakit kan lalakay ti groceries na. Ay, wow, mayat dayta. Nasaya at launay, close friend. Oray ba safe kat makatulong ka? Nakunada nga road, saan mo abubudan ti pagsaya ata. Unantay. Tay kunada nga rodan, magparanod ka. Ang tultuloy magiswertigan ka. Word Violet, gusto ka. Made ti agim imo, tamaimutan kan tumay. Nasaya at tada ka dito paraangan nyo, Mare. Ikan ka, iti sidaang alauya. Nag-imasang. Musigay, idisumpay laang itatugaw maray. Anday ta, Impagpan, tagpadigo ka maray. Apag isaw, awan si daon may kinibaling ka. Sa kami payanangan, tau urayot jay sangput na anatang manipod bangkag. Nagbayag nga raw kat mabisina ka. ay apag isaw, daytan ti sidaon nyo. Apag iso dayta, kana kayo. Agyaban nakmaray. Nagkapuday ta ija balay ni Maro. Ado tininulo na ka. So ako na, dakaw may kay ka. Ay imbag man, tanaimas di sidaan ni Kwaraw. Nagsweldo ngamin iti Facebook na. Iso anaimas ti sidaon na. Aya, ay imbag man. Di pa'y agpabarato mo. Ay na, Mare. Undasen nga agluto da itinaimas ka sidaon. Kat agpaniguda. Agpabarato kumabot uray 5,000 lang. Ha? 5,000? Na, sobra ka mo. Basila day ta para kinikwaro maray. Kas itinako na,
saan unay adak ti masusweldo na iti Facebook na. Kat umdasan apadigwan na ka iti naimas kasi daan. Mo pwede ah. Ngala, ingkakot yanis day ta si daan. Naalaan na day ta manukong na. Sapay nagpintas day ta manukong na. Ay kukwa kun agraman day ta malukong maray. Na Nagsusweldo mo ni Kwarong iti Facebook na. Di gumatang manan na, ay unay kan maray. Ay, Jack amo, nuan niya tisawagkan ka. Nagusugan ka. Oray siyak ba daw? Imanay asindat at impadi ko ni Mariba ng alimuto kanudakwaraw. Bagpay ni Kwaraw, tagsuswildo gaya man iti Facebook na. Isungarod ako nak nga ag-Facebook ka man. Tapno ag-swildo ka man. Tapno ka na yun anaimas ti sidain ka. Tapno saan ta maawanan iti bagas. Tapno makagatang akmod iti napintas abislida. Tapno makagatang akmod iti napintas asimpungkaw. Nagaduki din ngayon baga mo na ya. Ala, si kalangan tagpisbaw. Ag-video ka, iti pusmaw. Diyan nga rodang mau. Si kakuma at nalalaing ka. Ay, awan isem ko iti kasta. Bangkaga langin na. Ay ba daw? Kukwa talaktan tumapakan. Iso akastoy laktan tibiyagta. Adi mo ang mutang diskarta. Nagadulaki din ngayon magbaga mo na ya. Kawang mag. Tuladong namin anikwaraw. Yang karon isem tag-video-video. Si kaano kaya't mau. Diyan nga rodang mau. Ay, sorsorwan. Sikat eh, interesado. So, sikat imangkulat ko di Kwaraw. Tasyak, agbangkagak langay. Yaw! Tata ba daw? Kanta ka ka dito kalapaw yaw. Oh, Kwaraw! Lagi daw. Lagi ka. Parang na yan. Laka ba yung Kwaraw? Tata, pag napagnaak man, mapanak ko madita bakit, tadita ako mapanagbijaw. Ay, mayat ah. Ado ti bakas dita, mabalin mo nga i-video. Tata, pangimusak ba yung mapanak dita bakit? I-video ka mampay. Ha? Wal, napintas to ti bijaw, tata ba daw? Nagundot yung kuya. Tugaw ka dita kawayan na tugaw yan. At umisam ka. Anya? Pakita, manaragsak ka. Ay, ala ah. At tugawak dito. Aw, basta. Sige, umisam ka, tata ba daw? Ngam, anya nga ito ipasimudaan dahi ta video. Kwaraw. Ipasimudaat natin kinakurapay. Ngam itilukudan dahi ta, naragsak lang tatin yan. Daya. Tata, sige, ituloy tati agbijaw. Ay nagadumit ta kagudwat kaban Kwaraw. Pangipanamday ta. Kadagitag kasapulan di ta kabangibang a barangay ang kay. Apay awan matulungan biti barangay ta. Tanas ken at tumayo ka kay laan. Nagmanijay ang kay. Tadaman no a pamilya nga kasapulan iti bagas. Kasi damay. Ay may sa pamilya. Awanan da iti ama. Kahit saan pa yung makatrabaho di asawa na. Tamasakit may. Na-depress ang kay. Aya, Hala, da kayong tikadwak ang mapandita bangir a barangay. imbag man ta iparanod mo man ang tinasweldom iti Facebook. Naanggay. No sana buyain dagiti tattao ti bijaw. Di sana kumamit nagsweldaw. Basta nga raw, naskin mat atumulong at uray basit laeng. Alagaro, huyugan ka. Tayin ta dita bangir a barangay. Ay, nukasta! Si kagayam ni Kapitan Hinteng! Ay, uwan manok. Siyak ni Kapitan Inting. Ay, mataar ka magayam! Ay, una, nataarag ka talaga. Ay, Kwaraw. Ano masakot dito ni Manong Alakay? Ha? Kuhangkay. Nukasta! Dua ka banti itadyo kanyak! Ay, kuwatata. May salaeng. Ngamin, di may sabay anat da, kat itid ko ijay balo di tabangir a kalsada. Kasta aya! Sa nabali tata, taw may kayong tumanan ikan magsweldo at di pisbaw. Wala!
Yaman akmanan Imbaglangan tanda ito na bagas. Nanay, masakit ito mangkaw. No trabaho Oh, ato iti merienda yaw. Yaman kami antay. Ay, marikot ng divisin ikaw. Mabisinak mo. Apang iso, nagluto ako ng pansin. Ala, mangan kayo. Ang alam to'y cellphone ko antay. Kay video na kami kinangalamangan iti pansin. Uray panangan nyo iti panse, i-video. Ay, ibidyom amin agaraw may banag. Talaga akas tati bragel. At tuwing ti cellphone ko antay. Nakaredy rin tan. O sige. Oh, atay ta, medyo dumistan siya Ala, agsao kayon mabalinaw. Ay, hello mga karils! Wala, kada kayo amain. Mangantayo iti pansit ngayon luto ni Antibanang. Nabisinan kami nga minanapan nagiwaras iti bagas. Agmerienda tayo mga karils. Ka-FB, ka-vloggers, friends and relatives. Nagswilduak mananangkay. At inak manin kumatang iti sardinas kanundalis kandat tumabay. May parahan ko kadag iti kakabsat nga awanan. Ay, ikagumatagtag jutak iti barangay ho. Iso adi ka makuyog ita. Ni Violet ita ti kadwakang kail. Ala, manong ati maksa iti sweldo. Kanayog ka ngagparano dahil. Ayos lang ang kail. Nuawan dagiti viewers ka. Sa anak ba't ngagsweldaw. So anaskin lang iparanod kumay. Ala, tuloy mo dahil nagararapid. O kasta kumati aramidan ti amin nga standby dito yung kabildatan. Ayos ko ba? Kumaa. Ala, may mayat dahil ta apaka kumikumam. Ti agsyat ka iti arak. Naibaki di atay sardeng munti agsyat iti arak. Muna ang kail. Tuloy mo dahil ta. Sana dokis. Nasaya at dahil ta trabaho. Takas ko na ni Kapitan, nasay-saya at dayta, ngam tayo mapankaagbarta. Ngam sakpay na, kaya't may mga nakablaawan, dagiti sumaganat, da isang Aka Batman, Rema Garma, Cari Gonzalez, Jennifer Lopez, Madeline Corpus and Family, Bernadette Malamo, Kathleen Villena, kan Eloisa Contawe, Tita Edmonton, West End, Alberta, Canada. Kumusta kayo aming tita? Ala, sige! Tita, tinagibusan ti sa Balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Insurat kan iti direksyon ni Virgie Pagay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdagan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Makapanak matlaangan ijay Manila ba daw? Nabayak ajak na napan. Paano ka di tinaudi nga ipapan mo ijay? Itinsapay mo labalasan ang tinaudi nga ipapan ka mo. Kaya si Kapit itabili niya masakit na kapag yan mga sikasok yung kuha niya. Ikagkayat ko nga tanasingput dahi di akala ka. Idida kami pa'y tagpoy kuya. Talaga nasingput. Saan ang naimot dahi di akabagya? Kan nakasiguro ti kwartam, no kwa? Sigurado nga ikanak iti kwarta. Baknang nga mo kinasawa na. At dapat ijay abroad dagiti anak na. Saray yung may kapag siya nakita. Kaday dahanag mo na ayak. Adan sakit pa pala, Maray. Adamot dakkel at traveling bagma. Ayun maray. Inakman ba iti Manila? Inak iti balay ti kabagyak amasakay. Ne,
Sika nga rin ti mga sikaso ka naman. Kun amaray, anda nga min dagiti anak na ito. Baknang dangar lukas ka, Marituya. Kun maray, retired ayun is nivek ti asawa na. Ay, big time nga rin lukas ka. Ay, yung baglakit day, tasyak tinawagan na amapan ijay balay da. Tapno makapanak man mag-ijay Manila. Saan na dito'y kabilgatan nga aw-away? Makakalit dito kabilda. Maray? Saan mag-ide, maray? Ang maragsakan ang amapan ijay syulat. Sige, maray, Bye-bye in account! Maray, nagkita kayo kadiitay ka ni Marituya. Saan mod, Maray? Apay? Nagsabat kami gamin itay. Mapan kano ijay Manila. Anya ka di daydanan daw ba? Ay, jak manam mo. Kasla napanak ka. Kasla uyawin na ti barangay tayo akabildatan a naggigyanan na iti manong ataway. Pagkunam mo, Maray. Ay, saan ko ama ilawlawag? Ang kasta ngamin ti panagrik na. Saan nga tanga atap mo lang? Sapay lang kumaatap ka sa mga. Why? Ang mga nuatap ko lang nga agpaiso. Ay, may kawak itikawan ni Tuyang ko, pare. Talaga akas na paray. Aganos ka. Sumangpot to. Awan ta agluto, iji balay. Kino mga anak, may sa kamangan. Awan ta kasangap. Naimaglakit din ta sana. Panaw ni Banag. Pagkalita, pare. Pagka papalat ni Mari Banag, at ni Kwaraw, kakadwa. Huwag nagpaiso pare. Nagpaiso ti panawat ti asawa na. Awagam at agawi din. Saan tayo siguro makaawit, pare? Tawan mga iwan, iti masakit akapagyan na. Kadang lusak. Ura ang mga yag ni Banang. Iba ka na mga yag na iti sa bali. Asawak mo. Saan ko kumamit ang kalubusan ni Tuyang daw? Pilit naman. Kaya't na, nagpasyar ka na, uyay syudad di Manila. Saan tayo ka di pa yung mga nantay? Mabisina kaon. Apay, saan ka nagmerienda ijay ile? Tamabisin ka ako nam. Tinapay latikinan ka. Inapuiti kaya't ko akanay. Urayan tapay niya ang mo Dandan ni siguro ita. Muna ako na antay. Na kayo di manguray kan kuana. Ay, saan, Kwaro? Am-amu ka. Ha? Ikisakbun tumanan amin asida ay. Di agluto kayong tumanan antay. Anyang agluto manan. Nakaluto ak narudan. Ingkakit din sumakdaw. Tanay, awan gaya mo ditidan no? Jak makawit iti danawam tamabisina kantay. Jak pa yung amin na nga. Ingka nga rin kitaan kanya ang tinpaw nun napanan na. Iti kasta, mangantayon. Nagkakamot lagayam dito iti Rosina ang kail. Mangantay ko kanahon ko na ni antay. Dagdag gayak nga ron ni Tatap Abadong Aginog. Naliday kami tawan ni Marituya. Sige, uminom kayo nga raw. Tayo na kong mga nang kail. Naimas di si Dain. Pukot ti baka ko naman. Saan ka kung dapat? Nagkaroon din ang kail tamabisina ka. Ay, di ka magkidimangala iti pulutan ng may kanipari ba daw? Ano sige? Mangala, no pati siya kad makiinom kan makipulutan ma itang kail. Sumagmamano abulan ni Marituyang ijay Manila. Hanggang dimot la sumangputan, Maray. Maganasan na siguro tiagyan ijay syudad di Manila. Ay, maikaw ang paikitbin ni Pari Badong hindi kaawan na. Kanayon da ko mga ag-video call Jay agluto iti kamen na ti kasapulan ni Pari Badong, Maray. Uray ag-video call da, tadi namot matulungan iti trabaho iti balay. Sa bagay, nunarwam nga ada mangiluto iti kanenda kan agdalos iti balay, talaga maikawa. Kun so akana yun di Twitter sena, nakasapulan na ti kapatpatang na. Nukas jay nga agmay-may sa, ijay balay da. Hello, Tuyang. Kumusta ka, Didan? Hello, Baggy, my love.
Ano sabi mo? Kumusta ka dita, kunak? Saan ka kadipay nga agaway? Ay, hindi pa. Masakit pa inaalagaan ka. Ay, unay ka kitin tuyang. Tagalog kami tay. Ay, oo walang Ilocano dito. Nakalimutan ko ng mag-Ilocano. Ay, agdal na ka man. Kanya nalipanan. Ay, oo, nakalimutan ka. Pagpakada ka, tagawid kami ta. Nailiwak mo na yung king tuyang. Alay, sasabihin ko kay atay. Magbakasyon muna ako dyan. Bulan sublikan tumanin nukwa. Oo, buddy, my love. Magbakasyon na kami. Sige, layo daw. Magpanagawin daw. Bye! Nakita ka din mabait ti boss, nana. Oh my God, aglugan ka ni ti tricycle ka. Ay, oo, Kwaraw. Sasakay ako sa tricycle, ma'am. Pimintas kamit, nana. Pimo daw kay di Manila. Ay, totoong kumanda. Ay, Tagalog pala ka? Hindi mo ka din hanap. Ay, nakalimutan ko kasi. Wala kasing Ilocano doon eh. Ganon? Eh, sige. Kung yan ang gusto mo. Ngayon siya, kung reman mo ataway, saan ko ang malipatan ti pagsasauan na kaya na ka? Sabi mo lang yan kasi hindi ka nakapunta ng Manila. Anya ko mga ti pagbiyaga ki Jay. Magkatulong ka doon ah. Maraming trabaho doon. Tanda na to yung anday. Pimintas kan pinmutaw. Agam apay nga katawa ka nga, Kwaraw. Anya ka di, tinakakatkatawa. Kasi na, hindi nakanumatan ang muti agilukana. Kaya't mo asawag. Tagalog ti panagsauna. Oo Makita na nagkapanuman di Manila. Ay, anya. Rinabak na kala siguro, Kwaraw. Alam mo bareng agkita kayo. At saan na kayo at Tagalogan. Mapanak man ijay terse na inton biga. Bareng agkikita kami nga at kukumangan. Nanday, makita mo tayo ko nakatumanagalaw. Madlaw mo't nga rin nga ayaw ilukan. Di ayaw na. Ay na, magagaran akmut kahit makakita ka ni Mari Tuyang. At nakamagaya mo tuyang. Imbak ta si Mangkut kan. Medyo nabayag kami iya Manila. Ay, oo, buddy, my love. Gusto ko ring magbakasyon. Ay, saan ka na tumanagalam? Sila kalasangil. Ano? Nakalimutan ko kasi eh. Walang Ilocano doon sa Maynila. Kaya kitawanay. Adaw, ti Ilocano ijay. Ang Tagalog daan, nagdada ni Jay. Ay, hindi, buddy, my love. Ay, saan ka tumanagalog ko na kay? Bababay mo na makangagking ka. Ibagada nga, giraraman ka. Totoo naman ang sinabi ko eh. Nakalimutan ka. Ay, di mo ipapilay. Giraraman ka. Mare, invite ka din ni Mari Tuyang dito. Simangpot ka din, Maray. Basta tikuna ni Kwarog. Ni Kwarog ka no tinagluganan na idi karaman. Agsipnot ka nun ka, idi simangpay. Umay to siguro, inton madamdama. Nabayag, aditay nagsasarita. Win nga ron ay ang sumimay ka lang dyan. Namagitan to, Umay. Ay nga, amangan no saanan apalubusan ni Kaba daw. Adakad ni Pari Badong Dayta. No pagsublian na, wano sa ano. Ay punoy at imbagam at Tagalog at ti pagsasaon ni Maritoy ha. Unanggal, gusto ti ko na. Nakalimutan ko ay. Kawan sa may makataon na nalipatan na ti Agiluka. Kung kuna na lang day jay. Ipakita na mo ta. Anak ka po kanoy di Manila. Napangkat niyan tim ijay Tersina. Ay bareng mapanamot kita na ni Maritoy ang ijay. Agda na panunot ko nga ramidan ang gay. Nung makita ot ni Nanatuyang, sigurado nga agsauday dyan iti Ilukaw. Kanya kumatarami na. Panak ko iti Tersina. Ito nagtagtagalog ni Nanatuyang. Kigtuta
tay. Itahag man mo di agsaw iti Ilocana. Di ka na namidit tikas na. May ano isot kaya na. Amo na nga Tagalog. Sa nadakas ti Tagalog ang kain. Tidakas na kat ibaga na nalipatan ng ti Ilocaw. Dahita ti siya nakapapatay. Magandang umaga, Coco Maray! Ay, kumusta ka, Marituyan? Nabayag ka mo sa Manila. Ay, oo, Maray. Maganda doon sa Maynila. Madlaw ang naggapo kay Di Manila. Katagalog mo tanti sao. Ay, oo, Maray. Walang Ilocano doon. Kaya nakalimutan ko ang mag-Ilocano. Amay, Tagalog mo tayo di ka magyang may naiwanan ijay. Ay, oo, Maray. Kaya nga walang Ilocano doon, ay. Wow! Ay, oh my God! Ang tuyang! Ay, ha? Sino ka? May sakatik balang. Nagagapwam apa sa tirubaong. Tumitasan mo nalipatan ti Agilocaw. Ay, oo. Saan mo ang nalipatan, Marituyan? Mayat gayam ti makigtaw ta makalaki. Kung puna na lang dayjay. Iniktot ko ni Nana Tuyang. Pagsasaruno mo ti Ilocano asa una. Agit na Tagalog mo. Pinamulan na sinap. Kastangarod ni Nana Tuyang ang kain. Nyangati ko na hindi nakita. Saan ang nakatagari Tanabainan sigura. Kapilay ka. Nakapanlay di Manila. Nagtaga-Tagalog. Jak impagarap nga glaraman gayam ni Nana Tuyang. Una. Kaya talaga ipadlaw ang nakapan ije Manila. Agsubli ak ijay Manila, badang. Ay saan ka nga sublay? Kamang ibabayin kamay. Apay kumaamang ibabain ako ng... Pagkakide, nalipatan dyan sa uiti Ilocao. Ay, ang mga tuwag bayag kay David siyang timalipada. Saan? Malipatan ka kita. Bak nang mati ka bagyan. Kabailan na mati mga laidinas sa mga iwan. Palubusan na kung abadaw. Imbag ijay, tandam ako na aswil daw. Pagban naman ang taramidan. Sanay, no kaya't mo amadaan iti kwarta. Agtrabaho pa di tayo. Saan ka nga agsina? Nagasawa taking ka raw. Ikaw, saan ko nga ulitin kinaramin ko maagra naman? Saan mo nakakalunay? Saan ka di may sagong daway? Ita, siyak may di matupal. Maray, kunak man no agsubli ka ije Manila. Ay, di na kung palubusan ni Badong kuman. Amangan ka no agraramanak tumanag. Amken na nga agsaukan tumanan iti Tagalog ito agawid ka. Agbabawi ang itinaramid ko, Maray. Di na kung talagang ni Badong. Agyan tayo latan, dito'y barangay tayo akabildatan, Maray. Mayat tibiyag tayo dito. Anya pa'y nga inudikas na, Maray. Saan mon atari gagayan ti agyan iti sabali adiso. Na itudeng adito'y tayo kabildatan. Ay, wan man laingan, Maray. Nakaamiri sak amaday tinaramid ka. Saan ko naulit? Ay, Nana Toyang. Agsaw kalat na iti Tagalog. Ngam di mo nga minsawan, analipata mo ti agsaw iti Iloco. Ala sigay! Tinan! Tinagibusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Inteng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Pugley. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May samay asagot kada kayo ni MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kenda ito'y estasyon. Agyaman kamay iting kay panagdengan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Sa dino ti papanam ko, ano?
nakasukat ka. Nakagbijaw ang kay. Sumurot ka. Sa ninaw. Iti bangir abantay ang kail. Talaga na itante pakakumikumam ita. Saan kan ngagbarbartan? Unang kail. Sanain. Agbidyo ak man kit di iti upload ka. Ay, sige. Ngim umayak man makikapitan na ibos ti kape mi kanyan. Ay kat, ala kapi kalat tanang kail. Kaburburak tayo danom iti tirmaos. Ang damat ng kapi niya lamisaan. Ang dapay gatas ka nasukar ijay. Ang dapay tinapay. Ay, mayat ah. Ala, ikagkapeng. Tay saganak man nagititugot kau nga agmisyawn. Ay, sige man. Nakpagkape. Anya nga kita nakasukat. Groceries kan bagas ang kail. Ay, nagiwaras ka iti groceries. Una, mala, hintayaw. Yugon na. Hindi mo kaya't batikan. Nilangan violet din nakayaban. Ay, umayak ah. Sakpay lang ti surot mo. Lakit, violet ti kadwam. Katun mat tamakatulong mat kanyak. Sa nakaskin ka, ngagpaubah ka pa nung mabanog ka. Sa nabalita na pigsa ka amang upa. Itakidyak video nga na din. Marikwanag, saan ka ni kay may niliderse na ni Intay? Saan mat? Apay ka day. Wen tadyak meten nasiputan arimwar. Ibaon ko kumapay agumatang itikapi ken asukar. Angem awan meten. Iso asya kun ati may ditoy. Saan mat ngayon may dito tersinak magay? Ha? Hindi inting mo dyan nakalugan iti tricycle ni Warog. Amukon. Amangan numapandaman ng agvidyo. Ay, una yan ni Inteng. Simurot manan ka ni Warog nga agvidyaw. Katbay amlata. Sana balita agin enjoyment ni Kapitan. Sa bagay. Ang di pa'y matagpakada. Tapno amok kumano sa dino ti papanan na. Ala, sana balay. Nakita masimurot ka ni Warog. Nasurutan meten ni Warog ti ag-vlog. Kay kayat na meten. Saan meten nga agbarbartan? Kasta talaga. At least, adamot masapsapulan na dita. Nga oray kaskasanaw. Kankas itinakunam. Saanan nga agbarbartag. Wen. Gat siya. Kas na liw-liwak laang mati ag-rails. No ada makita ka anak niya sa sana. Ibidyo. Kas jay laang. Katun oray siya paray. Saan adakis dayta? Mayat kat dayta apang ipaayan iti oras. Ngam ti manarsarita iti kaaruba. Nabuyam ka day video ni Kwaraw. Tuya. Diya'y tinulungan na alakay ang nakabaklay iti kinayo na. Why? Nabuyak ah. Sinublat ni Kwarong tay baklay na kinayaw. Sana'y tulong ni Nanapaw. Kiraman day ta. I-video na ba? Pagulay na tenis na. Katun ah. Kita man kat ado tinagbuya. At dapay nang tad iti star. Ay, adula aming aramitin ni Kwaraw. Tapay no aramidum ma. Tapno adda pa ka kumikuma. Kumiko makikipagkat. Awan oras ko kada kita. Udi ang video kay bangkan. Katwang tanwang mang. Adula aming. Manaktakla day ta iti trabaho. Si abaw si Kapitan Inteng. Nakay ka nga at paisaw. Angam, ay, siyamot kay man. Mayak sa nagsulam. Anya ka no? Lakay ka kanon lang kail. Natagar ka. Ay, uuna. Ay, wala. Ayaw nang ti groceries kay itad mo kan na. Itad mo ta may sabag. Ha? Alam na. Itad mo. Ay, baka pabangar na may timbaga na. Kurangan iti may sa abagang kail. Ditan may kantay may sa alakay di tabalasiw ti karayan. Abay na. Mamat na iti day di abakay na nang ibaga natagar ka. Naragsa ka na karon. Ay, kaman gumatang iti groceries. Ay, kanto-kantay ko na mga aday di balasyo ti karayan. Unan
Enjoy gayam ti kastinger aramidan. Ketuan may. Umala. Umuli kay di tuktok kay di takilabataw. Sala-sala tayo video ka angkay. Naa. Ingka na. Siguradaw. Tutyan ko yan. Alan, ingka na angkay. Lahinak dito yung tricycle ko angkay. Mapanak pa iti bangkaw. Inak manghirwari ti kwarta. Bangko. Una. At dan swil daw kiti panagbidbidyaw. Ay, mayat ano kasta. Mangan tanto iti restaurant. Kinintan to makicindang kay. Ay, tanti ka ng tangkay. Nagimasan. Ay, agpusugak ano kasta. Unang kay. Sige lang. Unamsakbay na. Kag-video tapay. Ibidyo manin. Urepan na nga ibidyo. Kasta talaga ang kay. Ngala, kumita ka dito ita i-video ka. Ala. Ay, kama. Natairak mo lang. Natayar ka ang kay. Sige, mangan ka. Ay. Mag-isang ko kayo si Day. Wait, ang isa. Basto yun. Ayos ang kay. Enteng, ayan ni Kwarog. Ada kamat dito'y paraangan anak kaindayo. Una. Video man tibagbagi ka na kaindayo. Ipos ni Kwarong. Ano? Agraman dayta. I-post na. Ayan tumay. Ay, alaman din. Agsala ka man din na nagtaktiram tayo video ka. Anya? Agsalamot nga ibagbagaw. Tatlo ada merupam dito video. Anya nga iti isalak. Sige. Agkantakta agsala ka. Ha? Sige Sige. Ang galing. Galing ko sumayaw. Galing ko sumayaw. Galing ko sumayaw. Ay, mayat Ay, mayat! Kwarog, nagbanglo dayta si Daan alinuto yo Unantay, iso nga inawagan ka. Kadito'y tayon balay ko amangan. Oy, siya, kat inayaban na, nana. Ito na, tapno adda ka duwak nga glutaw. Imbag ka pa'y, tanakaswildo ka manin iti Facebook mo. Damat basit. Bayat dayta, Kwarog. Damat basit masuswildo ka. Iso nga'y paranod kumot basit kadagiti awanan. Una, day tati mayat, close spray. Anya nga iti iparanod mo. Igatangak dagiti babagayt kan lalakay ti groceries na. Ay wow, mayat dayta. Nasaya at launay, close spray. Oray basay, kat makatulong ka. Nada nga rod, saan mo abukudat ipagsaya ata. Unantay, Tay kunada nga rudan, nagparanod ka. Agtultuloy matiswertikan ka. Wen, Violet, gusto ka. Made ti agin imo, tamaimutan kan tumay. Nasaya at tanda ka dito paraangan yung mara. Ikan ka, anak niya. Nakimasan. Msigay, iti sumpay laang di tatugang maray. Aday ta, Imbag man, tagpadigo ka maray. Apag isaw, awan si daon may kinibadong ka. San kami payanangan, taur urayot di sangkot na anatag manipod bangkag. Nagbayag na raw kat mabisi na ka. ay apag iso, dahil tanti sinabi. Apag iso dahil ka na kayo. Agyaban nakmaray. Nagkapuday ta ije palay ni Kuno. Ado tilinuto da ka ni Violet. So ako na da nga umay kay ka. Ay imbag man, tanaimas ti si daon ni Kwaraw. Nagsweldo ngamin iti Facebook na. So ana imas ti si daon mo. Aya, ay imbag man. Di ba'y agpabarato mo? Ay naman kung dasen ka ang luto da iti nahimas ka si daon. Kat agpadiguda. Agpabarato kumabot Uray 5,000 lang. Ha? 5,000? Na, sobra ka may. Basila day ta para kinikwarog maray. Kas itinako na saan mo na'y anak ko masusuweldo na iti Facebook na. Gat umdasan apalipad na ka na iwas na sila ay. Emot kede
Ngala, ingkakot yanis day ta sidaan. Taalaag mutlaang day ta malupong na. Sapay nagpintas day ta malupong na. Ay kukwa kun agraman day ta malukong maray. Na Nagsusweldo man ni Kwarong iti Facebook na. Di gumatang manan na, ay naikan paray. Ay, Jack amo, nuan niya kisawakan ka. Nabsuga ka. Oray siyak ba daw? Imanay asindat at impadigo ni Mariba ng alinuto kanu dakwaraw. Imbag pa'y ni Kwaraw, nagsusuldo gaya man iti Facebook na. Isungarod ako nga ag-Facebook ka man. Tapno ag-sweldo ka man. Tapno ka na yung anay masusundain ka. Tapno saan ta maawanan iti bagas. Tapno makagatang akmut iti napintas a bestida. Tapno makagatang akmut iti napintas a sirpungkaw. Ay nagadoki din nga imbaga mo na ya. Hala, si kalangan tag-Facebook. Ag-video ka, iti posmaw. Diyan nga rodang mau. Si kakuma at nalalain ka. Ay awan isempo iti kasta. Pangkaga langit Ay pa daw. Kukwa talaktan tumapakan. Iso ang kastol lang nagbiyak na. Ati mo ang buong diskarte. Nagadulaki din nga ibagbaga mo na ya. Kawang man. Tuladom nga minani kwaraw. Diyan nga ron isem tag-video. Si kaano kayat mo? Diyan nga rodang mau. Ay sorsorwan. Si ka ti interesadaw. So si ka ti mangkulat kini Kwaraw. Dasyak at pangkagak langay. Yaw! Tata ba daw? Kanta ka dito kalabaw yaw. Kwaraw! Langit ay. Ano ka? Baran na ya. Ay, Daka may Kwaraw. undata. Pag napagnaak man. Mapanak ko madita bagay, tadita ka mapanagbidyaw. Ay mayat Bagas dita, mapaling mo kay video. Tata, ang imusak ba yung mapanak dita bagay? Hindi ka makapay. Ha? Wal, napintas to ti bidyaw, tata ba daw? Adun to ti agbuya. Ala, tugaw ka dita kawayan na tugaw yan. At unisam ka. Anya? Ipakita manaragsak ka. Ay, ala at tugawak dito. Basta. Sige, umisam ka, tata ba daw? Kanya ka yung kasabihan na video, Kwaraw. Ipasimudag na ti kinakurapan. Ngam itilukudan day ta, naragsak lang tatibyan. Kastaya. Tata, sige, ituloy tati agbigaw. Ay nagadumot ta kagudwat kaban Kwaraw. Pangipanamday ta. Kadagitag kasapulan di ta kabangibang a barangay ang kay. Kapay awan man. Tanas ka na tumayo kapay na. Unag man iti ang kay. Taddaman no a pamilya ngagkasapulan iti bagas. Kasi damay. Di may isa ang pamilya. Naawanan da iti ama. Kahit saan pa yung makatrabaho di asawa na. Tamasakit may. Na-depress ang kay. Iya. Hala? Da kayong tikadwak ang mapandita bangir a barangay. Wag man ta iparalon mo man ang dinasweldo iti Facebook. Angkay. No sana buyain dagiti tattao ti bidyaw. Di sana kumamot nga agsweldaw. No kasta nga raw. Nasken mat atumulong uray basit laing. Alagarot. Huyugan ta. Tainta dita bangir barangay. Ay, nukasta! Si kagayam ni Kapitan Inteng. Ay, uwad manok. Siyang ni Kapitan Inting. Ay, nataar ka mo't gayam. Ay, uwad nataarek ka talaga. Ay, Kwaraw. Pagbali ng adwasa ko, tiitid mo ka ni Manong Alakay. Ha? Ay, kuhangkal. Nukasta, dua ka banti ito kanyak. Ay, watata. May salaang. Namin, jay may sapay anat da, kat itid ko jay balo di tabangir ang kalsada. Kasta aya. San nabali tata? Tao may kayong tumanin ikan magswildo at di pisbaw. Ay katuan mala. Katagyaman akmanan Imbaglangan tagda interview bagas. Tanay, nasakit ito mangkaw. No trabaho
Oh, ato'y pinirianda yaw. Yaman kami antay. Sinak man. Apag isaw, nagluto aki ti pansit. Ala, mangan kayaw. Alam to'y cellphone ko antay. Tay video na kami kinanggal ang mga nitipansay. Uray panangan nyo iti pansit. I-video. Ay, ibidyum amin agaraw may banag. Talaga akas ti bragel. Nantoy ti cellphone ko antay. Nakarini na itay. O sige. Oh, aday ta. Medyo dumistansya Ala, agsao kayon mabalinaw. Ay, hello mga karils! Hello, kada kayo amain. Mangantay iti pansit ngayon luto ni Antibanang. Nabisinan kami nga minanapan nagiwaras iti bagas. Agmerienda tayo mga karils. Ka-FB, ka-vloggers, friends and relatives. Nagswilduak manan ang gay. Kat inak manan gumatang iti sardinas kin noodles kin dumapay. Ngay parahan ko kadag iti kakabusat nga awanan. Ay, ikagumatagtag juta kay di barangay hall. Iso adi ka makuyog ita. Ni Violet ita ti kadwagang kay. Ala yung manong ati maksa iti swil. Kanayon ka mga parano dahil. Ayos lang ang kay. Nuawan dag iti pimples ka. Sa anak pag nagswil daw. So anas kin lang iparanod kumay. Mala, ituloy mo dahil tangar aramidan. O, kasta kumati aramidan ti amin nga estambay dito yung kabildatan di. Ayos ko ba? Kumaa. Ala. May mayat dahil ta apaka kumikumap. Hindi agsyat ka iti anak. Pagkidian tayo sardeng munti agsyat iti anak. Muna ang kay. Tuloy mo dahil ta. Sana natin. Nasayaan dahil ta trabaho. Ala, warog! Ituloy mo ti kastangar aramida. Takas ko na ni Kapitan, nasaysay nga at dayta, ngam tayo mapankaagbalta. Ngam sakway na, kaya't may mga nakablaawan, dagiti sumaganan, na isang akapatman, Rema Garma, Cady Gonzalez, Jennifer Lopez, Madeline Corpus and family, Bernadette Malamog, Kathleen Villena, kan Eloisa Contawe, Tita Edmonton, West End, Alberta, Canada. Kumusta kayo amin dita, Apo? Ala, sige! Dito, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Ten. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.